Ubay-ubay nga mga armas sagad high-powered pa nasakmit kaganina sa operasyon sa NBI dito sa Mandaue City. Subay kini sa laing reklamo batok sa gingong illegal nga pagpangankon og yuta ug sa pag-take over nini. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Human sa taod-taod nga surveillance, nag-operate ang taga-National Bureau of Investigation nining bakanting luna sa barangay Umapad. Una niini, nakadawat og reklamo ang NBI sa giingong illegal nga pagpangangkon sa moabot 80 hektaryas nga yuta sa dapit. Usa sa mga tag-iya miasoy, wala sila'y nahimo, dihang usa ka gabi iniana ni atong 2020, kalit nga mi-take over ang armado nga mga gwardya. Wala sila'y kasayuran kinsa ang nagpailang tag-iya, kay bisan ang mga gwardya, walay nakuhang impormasyon. Nawala ako ng 700,000 a month. Income. Kaya giabakan naman eh. Giabakan naman sa ako. Di man tagapangutana nila, di sila mutuga, no? Pangutana tayo kinsa nagsugo nyo, yun. Kaya bawal ko no sa ila, nga mutugan. Ultimo ilang pangan, di ganit tagapangutana hapit. Sa operasyon karong adlaw, gipunting sa NBI ang security agency ug gidakop ang mga gwardya. Nasakmit ang napu ka shotgun ug 11 ka revolver nga gigamit sa mga security guards. Nasuta nga walay dokumento gikan sa COMELEC sa exemption sa gun ban ug ang uban nga mga armas na deface o hanap na ang serial numbers niini. Persistent complaints coming from the residents, aside from the complaints of the complainants, kanang mga lot owners, na these security guards were harassing them, no? Dili sila pasud dun sa area, especially katong after the onslaught of Typhoon Odette. Gisuwayan unta sa GMA Regional TV Balitang Bisdak pagkuha sa habig sa security agency apan wa sila muluwat og pamahayag. Giimbestigahan sa NBI ang reklamo sa claim sa yuta, lakip na ang giingong pagbabag bisan sa mga sakyanan sa gobyerno sa kalsada sa dapit. Ang interior nga dan nga mulaho sa barangay Upaw donated na sa mga tag-iya ngadto sa gobyerno. Undertaken by DPWH, no? Kay lusot man ni sa proposed Fourth Bridge na buhaton. Dili gihapon sila pasudlon diri. Ang mga tao sa DPWH iharas nila diri. Kini mga security forces numbering 70. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.